Ay mga par, wa jud ko magdahom mga par ba, nga naday duha ka content creator ba nga makapansin des ko nga sikat kay ni sila sa social media mga par. Kung tinuod sikat kay ni sila, wa jud ko magdahom ba nga pareho sa kuha nga baguhan ko diriya sa social media nga isa ka content creator nga napansin ko nila mga par. Bisan pa man unsa pa man lang naabot karon mga par, pero wa gyud gapon sila nausab ba. Wa sila nausab, maayo gyapon ilang pag kuan sa tuwa pagtagad ba. Maayo kay pud kay ilang mga batasan ba, wa gyud sila nausab mga par. Believe kay ko nila mga par. Ay, shout out tay kunyo idol. Idol King Lax og si Idol Miss Binis. Salamat kay inyo dula sa inyong pagsuporta sa kuha mga idol. Salamat kay inyo napansin jud ko ninyo ba. Hinaut ko ninyo mga idol nga pasin day tungod ninyo nga mahimo pud ko nga sikat og mahimo nga mailhan ko diri sa social media tungod ninyo mga idol. Og idol, mahinaut ko mga idol nga daghan pa mo tawo nga mga tabangan ba parehas ko nga mga baguhan diri sa social media nga usa ka content creator nga daghan pa mo matabangan mga idol. Hinaut ko mga idol nga dili po mo mausab mga idol ug salamat kay sa inyong pagsuporta sa ko mga idol. Ug amping mo kanunay og ride safe.